suod nami sa imong chicka. 5 minutes pa ganito among pagstorya. Ay kabalaka di ko na siya kwaon bra. Imo na kay daghan kog reserba. Nahibong naka nga suod nami sa imong chicka. 5 minutes pa ganito among pagstorya. Ay kabalaka di ko na siya kwaon bra. Imo na kay daghan kog reserba. Balik na ko sa grind, wala na ko'y lain buhaton. Igka homans mission mo kaon, nakog katsudon. Bastag mawagtang ni akong salig mo biya. Nako diha kung tinuod ka no need na ka mo explika. Unongin ang sigpanudlo og sayop nga advice. Kay ang mga tigpaminaw gagamit sa device. Maabot rang gaba sa mga gapakatag og peke nga impormasyon. Puro peke, puro ilusyon. Ibong na kang suod nami sa imong chicka. 5 minutes pa ganito among pagstorya. Ay kabalaka di ko na siya kwaon bra. Imo na kay daghan kog reserba. Nahibong na kang suod nami sa imong chicka. 5 minutes pa ganito among pagstorya. Ay kabalaka di ko na siya kwaon bra. Imo na kay daghan kog reserba.